sa balay nga giporma ang eroplano na himong atraksyon. Kung nasa kini, atong sayran pinagi sa report ni Luan May Rondina. Kung first time nimong mag-road trip agi sa Naga, siguradong nasangit ang imong pananaw ning daw usa ka dakong commercial plane nga nag-crash landing sa kabalayan sa Barangay Balirong. Siguradong maaghat kagyud nga mo second look. Kini ang panimay sa 53 anyos nga si Rudy Abalayan. Damgo sa iyang amahan kaniadto nga mukuha siya sa kursong aeronautics. Apan tungod sa kahadlok niyang musakay og eroplano, wala kini mahatagi og katumanan. Hadlo ko ang siksakig aeroplano yun. Kanaging mulagay ko mo sa aeroplano, kuya, why ko susana, orasa pa ni maabot. Karon nga ana-ana siya'y pamilya, buot niyang muhimo og handumanan sa pangandoy sa iyang amahan kaniya. Pinaagi sa pagbuhat og balay nga gidisenyo nga murag eroplano. Ngayon lang, makita siya kanto na sa langit nga. Nabor sa malipay po siya siguro sa takibalo, malipay ba kasi siya. Kay mechanical engineer ang kurso nga iyang gikuha, siya mismo ang midisenyo niini ug gipatrabaho lang niya sa usa ka panday nga taas na og kasinatian sa pagbuhat og mga balay. Kung makapahingangha ang atop sa iyang balay, di usab magpabiya ang talan-awon ug ang mga dapat sulod sa iyang panimay nga iya mismong ideya. Limpyo, hamugaway ug very spacious. Matud ni Rudy, plano niyang mohimog restaurant sa ibabawng bahin sa iyang balay nga daw sama sa nag-dine-in ka sulod sa eroplano. Uban ni Marlon Melgazo, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.